Roman Catholic Diocese of Talibon. The judgment on this matter related to faith and morals belongs to the competent authority of the Church, whose pronouncement will always be respected and observed by all Catholic faithful. Sa San Lucas, Kapitulo 24, Versikulo 13, ngadto sa 32. Dunay duha ka tinun-an, naglakaw paingon sa Emmaus, kagapamukpok sa ilang dughan, tungod sa kamatayo ni Jesus. Samtang gapanaw sila, nahiuban kanila si Jesus, nga wa damha, hangtod nga si Jesus na wagtang sa ilang presensya. Ug sakalit, ilang nabati nga daw dunay kalayo, nga nagdilaab sa ilang dughan. Nagdilaab na pulong. Usa ka programa na maghatag kanato giya, lamdag ug tubag sa atong mga pagduha-duha. Ug labaw sa tanan, maghatag kanato kadasig, kauban ng usa ka mul-anong alagad, preacher, writer, broadcaster, and a Catholic faith defender. I think nga naunay ra siya niining iyang suwat sa Wisdom 1:4. Sa may purpose ni Kristo nga tukod siya iyang simbahan. And that is the same to us like Mary Magdalene. She was controlled by her lust. Why Romans 5:12? Because of the sins of Adam and Eve. Sa ato pa, kung imo unahon ang ginuda sa Santos Kamisa, labanan kas Ginoo, tabangan kas Ginoo. Kung pisan mo balik mo sa misa, ayaw mo duol espiritista, kinsa may nasulod ninyo, Diyos yawa. Inyong silingan, inyong kaila, di ganahag misa, masuko pa. Diara, higugmaag yapon ang mimbros mamilyag silingan nga giyawaan. Asay kansi, Mangginoo panagsa, Mangginoo pirmi. Mangginoo panagsa. Nang Ginoo ba mo pirmi? Ug karon ani ang inyong alagad, Brother Edsel L. Flosas. Nagdidilaab. Sanggalan sa man, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Father, thank you for this opportunity once again to deliver your gospel to the world using this modern technology. I speak blessings, favors for all our faithful followers, benefactors, sponsors, partners. Panalangin sila, Amahan. As I speak, Father, for Hagna, dalan of my forefathers, with Mayor Joseph, Madam Rebecca's complete healing, Hagna Futurism Council for Ilihanil Project. Bless Alicia, my birthplace, where Altam Disneyland of Jesus Christ Mountain. Bless Bohol, our country, the Philippines, the world, the government, the Roman Catholic Church, Sir Hagna, the Father Chikam, and La Union, and the Father Caloy. Bless San Miguel Cable Networks across this province of Bohol with Bolano Cable Valencia Teleradio. SMC Inay Anda, Gindulman, La Union, both are teleradio, panalagi ni Ginoo. DTV Cable, Radio Ubay, Teleradio, under Valenti Family. Radio Natin Ubay, Radio Gindulman. Dix Iki, Agusan del Sor, under Alfred Lubog, Grace Adlaon, Jan Lagang. For airing this broadcast every Tuesday to this promised land of Mindanao.
all of you listening to me right now, through this ikirejustisyon, padalaginan mo sa Ginoo. Nakita sa Ginoo ang inyong efforts. Diks ara na sibit katribo Radio Butuan, CCTN 47 Underlim Chua, BBDN Binta Beradable Sunday News, my authored book To Make Your Soul Incredible, our Facebook YouTube ministry, declaring for the increase of our online followers, all of you joining with me right now from the start until the end, sa internet, di mo muna ako ma-recognize one by one, pero nakita mo sa Ginoo. Naka-points na pagkakarong orasa. Padalaginan ka. Cleansing of our airwaves, the studio, technical department with my companion right now, Engineer Ronnie Ampo, Nanti Bernas, and the rest of the crew working at the back of his camera. Protect this compound. I speak for recovery healing miracles, fighting spirit for our big boss, Undiniel, the Siga Sigino, to fight in his own battles in life with Busligaya and their children, with Engineer James. Bless our GD Foundation, declaring our dreams to come to fulfillment. I speak healing and miracles. Protection for my loved ones, Alma and Tam, the closest people in my life, our workers, volunteers, and staff. Pandalangin ni Ginoo ang nagpainom na kong kape, tubig, nagpakaon, nagsuporta, nagrespito. Mituo nining ubos ng alagad di mo. Kaila kanila one by one, Amahan. Father, release your healing power. In Jesus' powerful name, best precious blood on the cross, I declare healing, cleansing, provision sa tanan. Nga bidyawin ni ining maong healing prayer right now. Ilabi ng dunay sakit sa cancer, gidalisis, hepatitis, anemia, high blood, asthma, tuberculosis, arthritis, gout, gallstone, tumor, anxiety, diabetes, cholesterol, pharyngitis, tonsillitis, mastocytosis disease, appendicitis, Alzheimer's, liver cirrhosis, skin disease, myoma, low potassium, scoliosis, pterygium, glaucoma, skin allergy, dysmenorrhea, fever, bosipon, among Vulcaneran speak, panuhot, danlak, varicose, reproductive fertility, deliverance, paralysis, psychological troubles, liver of sins, bad attitude, sinusitis, immune deficiency, cells, kidney stone, heart failure, nervous breakdown, GERD, hyperacidity, body weakness, worries, fears, 1,000,000 disease, panalag birthday, Ginoong, tanang pre-request, kagipadangat, nining maong ministeryo, tubagon mo. Amahan, kaila ka sa matag-usa. Kita ka sa matag-usa ka namo, karunggut luwa. As I pray, special intention, Father, for the newest seats of public officials in every barangay, lamdagi sila Ginoo, panalagini sila, gayri sila. Kung kantong napildi Amahan, makaaninaw, mabalik sila silang pribado nga kinabuhi, magsugunog uno o mububon. Father, sa imo makamot ang among nasod nga Pilipinas. Paul Anthony, my son, karong adlawa ni kuha kas Ginoo way back 15 years ago. I consider you as my prayer warrior, our prayer warrior intercessor in heaven with God. My son, iampo me uban sa imong pamilya, mga minahal sa kinabuhi, including these followers, as we remember you, we commemorate you, as we ask your prayers, Paul Anthony, dining takna. And all of you joining with me in Jesus' powerful name, receive your healing and miracles right where you are. Mahal ka sa Ginoo, kanang gugmahas Ginoo, magatunaw na sa imong sala o balatian, maniwala ka lang. Vini Sanctis Spiritus, come Holy Spirit, open my mouth, loosen my tongue, empower my voice to speak the gospel. Speak to us, Holy Spirit. Lamdagi, giyahi ang tanang opisyalis karon. Uban sa pangaliya sa inahan sa kaalam, ang berin sa barangay sa Lianhag na Mama Maria, in Jesus' name, amen, hallelujah. Our gospel for today is taken from Luke chapter 13, verses 18 to 21. Sa Jesus mingon, sama sa unsa man ang paghari sa Diyos. Kung sa unsa kuman kini, itandi kinisama sa usakaliso sa mustasa. Gagipuga sa usakatao siyang uma, mituro kini, ugnay mong kahoy o nagsalag ang mga langgam, diha sa mga sanga ni ini.
Kunya nang utana pag-usab si Jesus, sa unsa ko itbaitandi ang pagharit sa Diyos? Sama kini sa papatubo sa pan, gagikuha sa usa ka babae, o gisagol sa usa ka takus nga harina, hangtod mitubo ang tibuok minasa. This gospel illustrates about sa unsa ko ba itandi ang paghari sa Diyos? Sama kini sa ipapatubo sa pan, gagikuha sa usa ka babae, o gisagol sa usa ka takus nga harina, hangtod mitubo ang tibuok minasa. God is God of growth, increase. God is the source of all abundances, favors, success and victories, and even prosperity of your individual life. Ug mao ni ang hulagway sa Ebanghelyo, nga sama sa kalisos mustasa, it grows to a bigger tree that it will become useful and usable sa mga langgam ustag iya ni ining maong kahoy. It's like sa usa ka harinang binasa, butanganig ipapatubo in order it grows. I'm so familiar with that tungod king akong inahan, Ma'am, Maming Kahay, si Mama Margarita. Ang misteryo ra ba akong inahan? She was born on March 25. That is the Annunciation Day. So ang akong inahan na tao sa pagpahibalo sa Malga Birhen nga siya nagsabak ni Jesus Christ, Luke 1:26. Musa na ang birth date sa akong inahan. Ako ra po nang girit ninyo because ang akong nature of responsibility, accountability, ang akong divine assignment. You know what? Recently, naana po'y tigtira na ako sa akong brother Edsel Cruz's page. Yataki niya ang akong mga opinions because din ang akong bagong programa sa Facebook o YouTube. Itanong mo kay Cruz's Bibliang Budiskas. Iya kong sige og lecturean? Iya kong giingnan, baka kung kang magwaliha ka? Ako sang giingnan ko, don't chat me on private message. Do it publicly. Sa akong mga videos, sa akong mga presentation, sa akong mga wali, adto para maka-enter ako and all of you following with me, makabasasad sa akong mga tubag. Pag pribado, sirado na maguna sila. Di na sila mudawat sa imong argumentation, and it is a waste of time kung ako pala silang patulan. Because other religions are afraid literally upon hearing me nga mag-discuss ko doktrina, dogma. Tingali, this is something from me. Nga lahi ko sa ubang mga nagwali, lahi ko estilo ba? They're afraid that I will enlighten or brainwash their co-followers in their belief, in their convictions. And these people also are afraid that they cannot get any Catholic member to pull out from our Roman Catholic Church and to become their followers and members. Kibali, nahimo na kong threat nila. Ako niya, sa Simbang Katoliko, ever since, gihimo man ko nilang threat. Gikadlukan ko nila. Muling hantod karon wala ko'y dagkong crowd because they're afraid of my presence. Mausa na ang nahitabo ron. Duha na ko'y gitanaw. I am facing two giants in my life. My church itself, ang simbahan nga na ako nagpasilong, di ako ni Mugso, nagdipinsa ko since I was 15 years old, plus laing reliyon, gihimo na pukod lang threat. Gikadlokan ko nila or else ila kong giconsider nga danger ba? Delikado. Mabuti nang i-declare sa gobyerno kanang mga terrorist or mga NPA, mga syndicates that they are the rest of our country. No wonder gigukod sila sa atong balaod. Full alert ang atong mga police, army in looking and finding this kind of individuals around because they are considered threats. Lahi po nga akong pagka-threat tungod kay it's all about belief, conviction. Abis uban nga Katoliko, nga competitor ko nila, no? Nagtabang lang ko sa imbang Katoliko. Although someone told me, sa ikaw, in Ciclusas, bisagwa ka, Katoliko lang gihapon eh. Yung nauna ako tingaling ilugong simbahang Katolika. Stupid.
ang lain reliyon sa siging batat na ako, siging atake na ako, kaya nahadlok sila sa ako mga panudlo. Na mabrinwas na ako ang ilang mga kuyog niya, di sila makakonvince nagkatulik kong magtotoo. I would like to remind all of you nga kining igpapatubo sa pan, this is referred to our Almighty God. Pagwa gali ang Ginoo, hindi gid ka motubo. Whatever you do on this earth, if God touches it, it grows, motubo na. Whatever you planted on this earth, it blooms, it blossoms. If God touches it. Ang ilanan nga giuyonas Ginoo ang unsay imong efforts nining kalibutana. It blooms, it blossoms. It bears fruits. Kanay naka-benefits. I started only from one radio station, Radio Natin Hagna. Ako magyapon ng pasalamatan. Binakay ako man ng mga kumpari, kumari, although na amugin may mga hiduwaan ani matawana tungod sa politika, tungod sa mga decision making in the past with Pare Direk Bertudaso, Atty. Luz Zamora. Pero mga igala gyapon ni ko sila. I have a big respect to this couple. Okay, originally, di habi ko nagsugod. 2008. Mga 15 years ago, until such time, God brought me here sa Radio Hagna, sa San Miguel Cable TV, under our big boss, John Daniel, ang tao nga nag-back up na ako for how many years? For more than a decade na. Mga 13 years, more or less. Unang naasag ko diri, nagwali until I connected to CCTN under Lim Chua. Ang point na ako, kini magong mindset sa Ginoo, kining utok sa Ginoo, utok dako. Di parihas tao nga utok gamay. Iman mo, ang tao mas stricto pa sa Ginoo. What stupid kind of mentality is that? Ang Diyos, grabe ka understanding. Pero, ang tao, grabe ka judgmental. Ang Diyos, grabe magunahuna in favor sa kayuhan sa matag ginama niya. Pero ang tao, kalipay niyang kalautan sa iyong isig katao. Our Almighty God has this broaden, wider, bigger thinking brain. No wonder, Isaiah 55 verse 8, it says, nga ang utok sa Diyos ug tao, dako ug diferensya. Lahi ning utok sa Diyos, lahi po ning utok sa tao. Mao nang kining utok sa Ginoo, mo ni akong gi-highlight. Okay, lahi ra ba ning utok gid sa tao bisag unsa undi gud masabot. Bisan sa atong recent elections di masabot kasi atong the most qualified wa kadaog. Katong tanaw natong way klaro anyway. Ang irason po suban, ano, kamuray kamao, kami dili, tama man sad. Anyway, tama man sa gitagag chance, tingali di ay, mo exhibition, muhimo o ngilingig nga mga moves sa ilang gibuhat, sa ilang opportunity to serve the public. Munang digin masabot ang tao, munang para nako ang election misteryoso kayo. Kaysa itong atong expect, mawiwa mulusot. Kaysa itong wadamha, mawi mulusot. Manang life is mystery. Kaya nga ang utok sa tao, misteryoso, di masabot. Ang Diyos sa di masabot. Muna makasabot sa Diyos, siya ra mismo. Ang tao di sa kasabot siyang kagulingon, ang makasabot ni mo Diyos ra. Because He Himself created you according to your purpose. Psalm 139 verse 13. So ang Ginoo, maude ang ipagpatubo sa pan, yes, in other term, tuba. Baking soda. Uron sa pananggigamit sa mga eksperto sa baking, sa bakery, pangbutangan mo nag-ipapatubo. And without that ingredient, kanang imong pan, muraragjulin. Maniwala kayo. Bakery is practicing this magical practice. Why?
gamay kayo. Inigkulman la na, arang gamayar na, butang ni mo din tos. Ilang pugon, mudakko, mutubo, pero hangin na ris ilaw. Yeah. Jutay rin imong nakao mo ng gutumon, kabisig pila nakabok imong gi kungit, gutom pa. Nga no, purma rin ako. Ang nagpatubo, ana, nagpadako, ana, ang yeast or ingredient nga ilang gibutang. So kung wak na, kanang mga panindas bikiri, mura ginagjulin, gagmay kayo. Ina po nang gituyo. Part ba nas business? Trick. What is trick or trickery? Kanabang magmagic ka to produce something new to attract your audience. Muna kung gas-gas ng imong mga tricks, imong magics, dili na suliton sa imong mga audiences. Mabita lang ako, kung manundog ko sa laing personalidad na nagwali, misla, gas-gas naman na, Brother Edson. Mas bitter ka ng bagong estilo, mo nang uban na hurts, dako sila kaayo o kanang pagkasilo sa guwa because sa akong estilo, na taklis ko, I speak strictly, I deliver the gospel to all of you without hesitations. Muninungdan nga no ang uban. Grabe ang ilang pain sa akoa. Pero, anyway, normal na isip inyong ubos nga maguwali tungod kay Hebrew 4:12 ang pong skino ispada man duay suwak. So, inganang business, apil kag baking business, imo ginang patubuon, kay kung di din patubuon, di man na maka-attract. Trick na, di na siya literal nga. Yung tubo kay dakko, dakko good town. Buslot ng soda na, hangin. Nga nung ako maningay light, tungod kay sa kinabuhi nimo, ang ikinangla nimong ingredient sa imong kinabuhi, in order you will grow, you can fly higher, you will soar higher, and you will become bigger in this life. It's no other than our God. God Himself is the one that can make you bigger, wider in your journey on this earth. Like my proof, I started only from one radio station, but now I'm preaching to different radio stations. So to speak, I am now preaching the gospel via different cable affiliated networks, links, national television. It only originated from one radio station here in Hagna. My journey started here in Hagna when I followed Luke 5, Duke in Altum, palaod mo! Kaysa alisya ko for one decade, bye-bye raman akong giwali. Pero pag-abot ako Hagna, nagpalaod na ko. Nagpalaod. Originally, I started from only one program. Panantong Yer Ori Hubak, Father Tata Soliano, na kanigkalahi sa Giuang Inyo Agaw Chupi. Diya, ako manang consultant. 2008, kami nag-program sa mga Catholic Faith Defenders sa Hagna. Kami ang nag-umpisa. Diri. We started that. Mga 2008. Pero nakakita ko the tremendous words of God in my life. Ako na gupo nang isulti ninyo para maniwala mo that God is the yeast, is the baking soda, is the ingredient, the wine, the tuba, na mao'y responsable sa pagpatubo sa minasa. Sa imong kinabuhi, di ka mo tubo, kunwa ang jokes sa imong kinabuhi. Mark my word. You will not grow without that God that I'm talking, without the Lord that I am delivering to the world, that I'm serving, that I'm presenting every day. Para mo dakumutubo ka, tugting Ginoo, nga itats ka, tikapon ka, mo interfer siya, mo sulod siya sa imong kinabuhi. Kaya ako mismo maka-atis ko, inko God is so good, mo itang grabe ko ka, energetic, enthusiastic in preaching. Bisan pabinaw na ako, di magipuko ang ngayon. Pero anyway, di man sa ang tao ang ngayon, God never called the qualified already, but He called all of us and God Himself qualified us
to become worthy in serving in His vineyard. Rason, liukten daghang arbisonon jutay rang harvesters. Manimin si Kristo pagampo mo for more harvesters. And I volunteer myself because the heaviness of my within brings me here. Even Mother Teresa was already a nun, but she found out when she traveled in a long distance in India, nga naapasay cooling, and she called it cooling within a cooling. Vocation within a vocation. Madre na siya pero naasay lang cooling. She got out from her original group, she founded the Charity of Sisters. Mauna ang hinungdan nga nung nahimo siyang Mother Teresa, ug nahimong Santa, the greatest figure, Peace Nobel Prize awarde, usa ka ngilngig nga babae nga nakahimo og dakong impact sa kalibutan. Gitingala, gisaluduhan o gani gikanunay sa Iglesia Katolika, giila sa gobyerno, giila sa simbahan, tungod sa iyang extraordinary nga contribution sa kalibutan. Mother Teresa had this belief, calling within a calling, vocation within a vocation. And that calling of my heart brings me here. Una nagwali ko, nagtudlo ko because kabalo ko, this is my destiny. This is my divine assignment. Pero originally, I started only for one radio. Now, I'm transmitting to the gospel of Jesus Christ. I'm transmitting the gospel to different radio stations. Daghan kayong mga nag-add-on ba ng mga radio? Bago ani ang DXRR na Sipit, Katribo Radio Butuan. Aside sa radio natin Ubay, Radio Gindulman, DXIKI Agusan, all of you following with me, Agusan del Sur, through DXIKI Radio Station. Kindly follow my Facebook, Idze Clusas, or Brother Idze Lacaran Clusas, my YouTube, Brother Idze Lacaran Clusas, all of you listening to me right now, kay Matag Martis, simultaneously i-air me from Hagna to this promised land of Mindanao, Agusan del Sur. Radio Gindulman also is airing my broadcast and the different branches of San Miguel Cable Networks, the Bulano Cable Valencia Teleradio, SMCNI Anda Teleradio, Gindulman, SMCNI Teleradio, Eastern Cable La Union Teleradio, DTV Cable Teleradio. Amazing. Ako rin ang light because I noticed along the way, aside sa akong mga newspapers, sa akong sinulat ng libro, our ministry is getting wider, bigger, and it is flying higher. Ako rin ang light. Nga no, this is not because of me. This is because of God, the yes, the baking soda, the tuba, the one who initiated why this ministry is growing, is getting bigger, wider, stronger along the way. You know what? I have also supporters nga wa pa ko kailahan tud karon. Ang uban wa mi magkita. Mao tatong nagkasakit ko 2016 kay akong gidibdib in color. Parang paita, ako pa'y magwali, mangita po kung kwarta, ibayad sa network. Pagkakitang boss Jonah na yung sa Edsel, luuhi amde ka. Manang one day, yung siya, mukita kagdili la, pagwali diya. Manang na ako karon everyday. I will gain money or not, I will preach. Pero katingaman ko, tungod kay ang Ginoo, gapadala na akong individuals. Ang uban, wa na ko maila. Ang uban, wa na ko ma-meet. Pero they are so generous in favor to what we do in this broadcast. Kaya masa nang sad sa kuwa, nagtudlo po si MM nga mag-full-time ko, kaya di ko niya pasagdan, tinood na saan. Huwag ko pasagdis, Ginoo. Till today. Kung akong pintada, kami alma, pagkaon ramong focus, di na may mo-venture o negosyo ba? Di na may mag-develop ang altang, kakaon ko niya, sweldo niya, pila, 20,000 kapin or 30. Niya ako na ako'y mga sponsors. Kaon lang, sumbra pa. Laktod ba ka-istorya, pero di man pwede. Tungod kay gusto mang ginumutubo ka. Di man mo tubo ang tao nga stagnant ka. Tubig bitaw. Butang nga nag-tubig ng imong jar dia or banga, pasagdan mo na stagnant, it creates wojo-wojo. And that wojo-wojo becomes mosquitoes kontra na punas di which magkadinggi na. Daghan ang sakit makreate. Puyan na nag mga insekto. Wala di pwede stagnant ka. Ang did si bitaw sa Israel, kanang gigubatan ron. Patay man ang hayop ana, sods tubig, grabing dahanag sodium, arang prata, kay way outlet, way exit, dao man. Di paras si Galilee nga na-exit, mo nang abundan kayo kuha ang mga tao. In fact, many times Jesus been there. Fishing, studying, reflecting,
kanang gitawag og Capernaum. Capernaum means village of consolation. Beach resort na in Jesus time. I would like to remind all of you now ngang Ginoo by intention gusto gid siyang mudako ka. Ayaw mo dalang manudlong uban nga. Kontento na mo. Usay makaikog boy seat ng titsinga. Stupid ng titsinga with your respect ninyo. Ngano? Mo rin nungdang nakapa chill sa tao, nakaparelax sa tao. Ug matong pang po Francis, inungdang ang Katoliko malang may impirno? Chill ra. Complacent. What is complacency? Relax na. Musimba dili, mangino dili, magtudlo dili, matrabaho dili, kontra dili, kontra gusto. Kita ba mong insiga mo o kung mong gimantiniran? Wala. Because I consider this as what Francis of Assisi said, do everything, thinking it, your first and last day of doing it, para imong ibigay ang lahat. Itudo mo na! That's what I'm doing. I consider every preaching ako, maybe this is the first and the last. Takibaw, unya, patay na ako sa adlaw. At least I did my best. Bisan pas paras mga tao, uban, my best is not enough. But for God, it is more than enough. Why? Because I follow this will. I obey this calling to my life. The heaviness of my soul, of my heart, to preach His name, to preach His gospel. Manang ang uban, i-question sa kuwan ka, Isigusas, pili mo anak, sa kabuk. Yan, no, grabe man kang kugihan na, nag-farm ka, nag-develop kang altam, engage kang entrepreneurship. Di ba rin pwedeng kontento na ka-Isigusas? Sali mo anak, pagwala na ko diha. Yung mga asawa magmaista, buhay na mo, tama ka. Labihan. Sobra pa. Pero anong nagkautang-utang ni because of our investments and ventures. Pero worth it man sad. Mamatay ming alma among anak na properties ng papanunod gikan sa buha. Muna sige na kung ingo kong anak, nak, umuminyo ka, negosyante piliya. Kay atong tudluan, atong inodure, anong ipadayo niya ang gisugdan sa imong amahan. Kay farming is a business, Diyos ko, pila ni gasto na muna. Napakoy investors, partners, nga pag napala, gawa sa prayer. Tamo mga constructions ito sa mga buildings, amenities, acquiring the properties. Diyos me. Ano ako man yung gi-appeal? Arong manghambog ko to brag myself. No, para masabta ninyo, nga tama ning akong presentation. Kaya ako, guys ko ilabay kong sibilo. Pag musulti ko na ako'y proofs and evidences, kanang makita di nang based in theory, theory good town. Based on actual, buto na ako, di ko matoda ng uban. Brother, kana sila, immoral, kana matawana, nagbuhat, nag-illegal, unless I can see them by my naked eyes, matuo ko. Pero, chismis, dili ko, ana. Nga no, we learn in our studies sa Sibilos, a person still innocent unless proven guilty by the court. Ikaw, eh, grabe man ka mo, judge, o pagali decisions court, o pagali verdict. Kaya ba mo si verdict? Decision ba? Hukom. Grabe naman ka mo hukom. Unang Matthew chapter 7, ingon si Kristo, tama siya, ayaw paghukom. Eh, mag-anghil ka kita kasi niluluwa man. Kaya ako biktima ko sa daghang mga judgment sa mga tao, mga biases, mga injustices. Diyos ko. Labi na kwarta nga isyo, grabe na sila mabato sa kuha. Pero, na may giingos prinsipyo. Kung bunon ka, og kamatis, labajig tomato sauce. Kamatis itong gilabog niya, gibasla ni mag tomato sauce, pwede na isagos pagluto, nanindot pa, daghan pa. Muna akong paliniwala. Kung bunon kag bato, ayaw ibalik ng bato. Sayang, tiguma. Kung saan nimo to, ibutang nimo sa imong kanal. I-riprap niya. Or else, ang bato, imo ang decoration. Or ang bato, dugmuka, isagol sa imong concreting. Puslan pa. Or, himo ang tumbanan para maka-adtukas pikas lugar. Himo nimong stepping stone. Muna kung bunong ang bato, asin o basli. Manayon, kung bunong kagbato, baslig pan, manay sibut pasabut. You can do that. Kung bunong kagamatis, baslig tomato sauce. Or banana ketchup. Kada, mas nindot na. Manay, tabo na ko. Grabe acquisitions na ko. Wow, mas kumbaos. I pray for them. I pray for the enlightenment. Pero ang Ginoo, kung sa iyang gibaos ni Matawana, iyang gipakita, kini mga bashers na ako, mga accusers na ako, unsa ang iyang buhat in favor to my personal life. Ngano,
our ministry is getting stronger and wider till today. And God blesses me personally with properties. Ako na i-clarify. And look, muntahan na, may magkinawat ako na. Na mga investor sana. No, ako man ang itago. Sa tago ko taon. Ang sa may ipiktuan eh. Mone, tomato sauce. Alang sa mga accusers na ako, tamparosan nila, matanihilom sila. They're no longer attacking me. Ag sila, nauwaw, dungudungo na na. That's true! Kung magpailob ka lang, ang ilang gibato ni mo, mubalik na nila, pero lahi na sa ilang gibato ni mo. Gibato mo ko lang kamatis, balik sa ilaha, tomato sauce. Letting them to see the tomato sauce of my life, the properties, the blessings financially in favor to my life. Okay, yung nadato ko, pero lahi na. Diyos mio, tayo magpariya. Simple rin ko may pamuyo sa balay, simpleng kinabuhi, pero lahi na, maulagi na. Ugwa me, mubinchor, nag-playing safe me. Diyos ko, sa may rason mo loon si Alma. So, every month, bugas na mo, insured na, sundaan. Pero di pwede nga na rin kinabuhi. Nga no, questionon kas ginawantay. Nga nung wak kay efforts, nga nung wak ka ni venture, nga nung wak ka ni tubo, wak ka ni grow, in order you will become a blessing to somebody else around you. Period. The reason of God, why He allows you, why He commissions you, why He energizes you, He inspires you, He motivates you to grow sa unsay mong gibuhat ning kalibutan na para mapuslang pakagsamot. Kahit kung gamay ka, gamay rin kang coverage sa imong makayag mahimo. Magkanya kung paniniwala, God will give you blessing in order what I, you will become a blessing to somebody else around you. Maunang have the mindset of God, has the brain of God, has the thinking of God. Ayaw na ng thinking sa imong pamilya o silingan na mga mugbog utak. Gagmay utak. Ari mo sa utok sa Diyos na pirting dakuha. Ayaw mo na ng nagwali nga nanudlo sila. Be contented that stupid buisit na katitsing. Di na tinood. Anyway, naman ko disclaimer. Ito na po ng daginutong sa message of losers ng mga taki mo na mo. No, I'm not attacking anyone. Kaya nagharabang mga preachers na minaw sa dako, ingon sila. Ilan man nag-claim ay magkita ko nila. Ang point na ako, ayaw mo paminaw sa ilang giingon. Kay maunay nakapatapulan ninyo. Nakapakomplacent ninyo. Nakaparelax ninyo. Pope Francis said, gusto siya. Yung pos, Archbishop Palma, show up! Kalang ipakita ninyo ba nga? Diyos nun ka, tinuod ka, kanag yung makitaan sa ginong active ka. Kaya ang po'y nasayang nga ng ginoo ka, literally. Points ka. Either rotoson ka or ibuli ka. Kaya wala gin makita, laging ginoo sa imong kinabuhi. Especially sa imong kinaiya. Hindi man necessaring perfect ka mang ginoo, nabagoy perfect, malgabi rin na may perfect. Pero walang makita ang kinaiya ba? Good ka. Bisag nakiapan. Okay man na. Hindi maka-perfect. Pero importante na ningkamot ka to minimize all these things. Murang akong panambagin nyo, ayaw mo anang be contented. Gawas ugi mo nang gibuhat ang tanan niya. Wag yun. Dawat na lang ka. Acceptance is the key to moving forward, but change another avenue in order muangat yung ka. Ayaw yung surrender, di ka muangat. Murang the real failure of life is once matagam ka, once you will stop doing it. Pero kapila man ka nitibugsok, kapila man kami dive, kapila man ka ni kamang, niling kalibutana. Pero, wak ka matagam, kay miutro ka! Manundog din mo sa mga babae pag magmabdos na, tanawa mga kapitan. Pagama sa bata, arang hiluba, di kay balo, bisag ka umas pamilya, mlambang. Pero inigpanganak anang inyong mga kusintwinti, mga barangay kapitang bago, apilo na mo. Damayo na mo, pati kagawad, apilo na mo, pagama na, hilom. Pero mga anak na bulabog, tibok bariyo. Nagtuo mo gayahay ng politiko ka? Kaingon ko wagi kay common sense si Rekotsono. No. Ilan may honorarium ninyo? Matuo pa kong kagawad kas dongsod, 60 o 80. Kas arapakita sa usa ka semana magsisyon. Pero ingon pos Antonio Aniscal, ako man ni kumpare, bag-ura may nag-istoryan sa pre. Dako lang kong sulyo sa una, huwag po'y mabilin. Yung mga parinigoy nyo rin. Huwag na mabilin.
atong mayor sa niya siya. I need more money in Manila. Kaya matapang Mayor Joseph, ang iyang income, haritaw sa butang nato, is not enough. Tinood tingali. Di good enough. Kaya daga namang mudool. Kaya di naman ka private person. Public person naman ka. Kami, ng mga public figure, pero di po may considered nga public person automatically. Kaya wak mamigiilik. God chooses us, kaming limchua, kaming bredesok, and the rest of the servants around. Pero kamo, di man mo among mayor sa lisa, dong tituris. Magsigingon, awa kong pitaka, waisod. Tinuod kita gamang mudol. Tumog sa'yo na. Pangalan rin uke, nindaog kang uke, nakasuway kang uke. Pero, one thing for sure, di nakapribado, kung bago kang nindaog, di nakapribado. Ikaw, usa na ka public figure, usa na ka tao nga i-involve imong kagalingon sa imong barangay. Kaysa John 19 verse 10, si Pontius Pilate ng hinaw, nasuko ang Ginoo mo nang i-appeal siya sa atong ito ako sa sugo ni Pontius Pilato gilan sang si Kristo. Pag mag-practice kag Pontius Pilate belief and principle, inig election sunod, tinglan ka. Ngayon, tinglan ka! Kay nang hinaw man ka. Although, naiuban mo, ah, brother, grabe na kong ipot sa mong barangay, napil, di mangyud ko. O mangyud ko kadaog. Ingana ka, misteryosong election. Ayaw ka, tagam. Tagam man ka. Kadagang, naglansar, amo din kapitas barangay na muspagahat. Kapila na natagak, karon imbalik ni daog sa pot. Ilan na ramo ganang politika? Lose or win? Muna ang politika alang sa mga bagag batikon o bagag naong. Ang negosyo alang sa mga bagag naong o bagag batikon. Di mauha man negosyo, magpo sa Facebook. Ang mga magwali alang ras mga bagag naong o bagag batikon. Di maulaw, i-criticize. Muna ako, baga o naong, tinuod na. Diyos ko. Di pa kong bagag naong, di kumutuong abot pa kong urasa. Panadugan ako ni Gimba. Ilan ang politika? Kargado kag bashing, bullying. Munang ikaw, dinagtukang ngayahay nga nidaog ka, sangang nidaog, okay kayo, kaysa may ganahag mapilde. Pero, welcome to the real world nga imong isubmit ang imong kaugalingon ngadto sa katawhan. Mura po nas mga babae ba? What stupid women around? Paluma mo binyo, pero hesitans isubmit ilang lawas, ilang mga bana. Kaya ba mo mga laki murag iro? Diyos ko. Purgiro. Kunya na yung mga asawa. Doon ako, brother. Tabangi ko. Di ko ganas kung bala. Palumak ang binyo. Ikuyampo lang ta. Madyo pa mo apin mo seminar sa Siplang, brother Mike Hormachilos or sa Siplas Hagna. Kung saan yung mga family ang pusulit or tambagan mo. Okay. Inom-dom-dom ko sa nilang mga abaraw ba? Nailita o ay adring na naman sa stubod munti tingali kung wak kumasayok na din nag-base okay. Speakers mo na silang mga life and family apostolate mo na ilang gahilahit na dapat ang asawa isubmit inyong kaugalingon sa iyong banda pulos mo resistance nga pagingon sa mga badge no money, no honey mura, luma mong minjo. Pareha ba ko ng laki ba, Jilahikman? Muna ka mo mga asawa, pagkamao mo, utok gamitan ninyo, paluma mo, minjo, niya, resistance mo, permis yung mga bana. Mura po na, apil-apil kag politika niya, di ni mo isabit yung mga kuglingon, buburot ka sa eleksyon. Mabita nang, na yung mga pare, mingong brother, tabangan, di ka makunik ka sa obispo, yung kuno, ayaw. Kay, ako manggong nakwinta, mas nasibor na ako, ang kanindot sa kinabuhi na ako nga pribado ko nga tao. Pribado. I speak to the world using the gadgets, the modern technology. Then, after that, mag-farming ko. Mag-negosyo. Diyos ko, kalami. Kato, gubot. Isyon ka, maritisyon pa ka. Murang necessitive, nag-gugud-gugud di mo. Kagubot. Mutong akong ginan ng mga pare, kung tugutas Ginoong ibalik ko akong naandang gibuhat nga magwali in crowd, kanang daghang tao ba? Kanang naaka, harap-harapan. Pila retwist Ginoo. Iya kong iuli. Pero ayaw sa karon, ayaw mo pag-efforts. Kaya di na na-efforts Ginoo, efforts na sa tao. Because God will make a way. Nga no, nakwintan ako, ako'y luoy ito. Itong charismatic, ako'y luoy. Sakit gali ko until today. Tungod sa sige na ko fasting,
grabing stress. Niya okay rag soldado ko 600 ra kada rally sa gym, 600 ra pahina, 1-2 inignaog na ko, stagboon ko sa mga relatives, mga kaila, mga yupliti pabukid. Amay bilin, kabuhit ko kasawa. Oo, dili. Diyos mio. Magkabulok kining uban magkwinta. Okay rag isuluan ko ato kada rally og 10,000, inignaog tong pahina, 10,000, 20,000 kadas. Criticize ko ninyo, yayam ni Tuhana, 20,000 ang buwan. Diyos mio, pila kabuki ng pamilya. Kadarali, 600 pesos, tagbuon pagkagpangayos mga tao. Nga nung ako naging sulti ninyo, tungod kay akong nanalize nga, di lalim ko ng imong kogalingon, imo nang isubmit for public usage. Muna ako, isi privado, na mangita na ako, appointment, magsita, pag mga tumugaltam, dahil kung gusto magigita na ako, inko arinsta, kanang bakante me. Or, maris opisina dere, maris Miguel, mag-istorya na ako, atong i-arins. Sige, ura-urada, o ako na. Ano ako ning kay Light? Tungod kay gusto ko nga masabta ninyo kamong bagong mga officials nga nanaog or mga gipalad ba, nining eleksyon na. Di na mo, privado, publiko na mga tao, ayaw pang hinaw. Involved na mo sa problema, mabita ng word kapit sa Tagalog, duulunon, kapitan. Kapitan ng problema, kapitan ng mga nakay, pagama, hilom, pagpanganak, banha. Kapitan ng mga nag-away, kapitan ng mga nagbugno, kapitan ng mga waygikaon, waybugas. Muna kining kagawad, pag di mutabang, kagaw na lang yun sila. Timanin na ninyo. Advice na, masuko po muna ako. Maragya po, masuko muna ako. Eh, wag yun po yung mamayimo lagi. May pwede nalang masuko. Masuk, tama, brother Ridsel, thank you. Pagkabulok po ning uban, masuko muna ako sa pamahimo ninyo. Mas mayo pa ng inyong members million, nasuko na ako. Inga, ayaw na mo kasungin. Si paminaw lang mo, taklis bitaw na. Ba na nagpungasi? Sulti lagi na. Di na papugong? Tama. Diyos ko. Tambag rin ko pinakuha. Manang welcome to the real world. I am praying for all of you, mga bagong officialis. And it's be grateful to the Father in Heaven for the peace and harmonious elections. Maybe not in all parts of the Philippines, kaya ang ubang lugar nag-away, nag-bugno, nag-isudog man, nag-pinusilay. Pero dere, specifically sa tuwa, labi na sagna, ay kalinaw. Linawag yun. Unang, gusto ko nga moabot kas mindset nimo nga mangarap pug ka kani mga politiko nangarap ra pupunis na. Imo ni gusto si Ginoo. Mangarap ka. Padak ka nang imong utok. Utok mong gamay. Diyos ko, sa may mapala nimo. Mo ni mo ambisyoso ka Jesus. What? Mo ni pinaka libre, uy bayad mga ambisyon ka. Si dautan. Pero ayaw pugsa. Kay Ecclesiastes 3:1 tanang butang na may gitakda nga panahon. Kanus ana mahitabo in favor of your life. Sakit ni mo mayo, krisis ni mo mauas ka, masinso ka, muangat ka, makwartaan ka. Unang, ang ako bang point, kining ebanghelyo, nag-isgot mong iglisong gamay, mudak ko, kaning hari na butangag, ipagpatubo, mudak ko, sa kinabuhi ni mo mismo, ang Diyos, mao, ang magpadakko ni mo, magpatubo ni mo. Yung mga mo, brother, naman kay Ginoo, malay mo tubo ni mong height. Lahit na. Uy, labot na. Di na, magical na. Ang point na ako ba, gita, bitaw mo, ningro magyud ang kinabuhi, ning ubos kalaga din nyo. Sa una, mga ondo gamig tangkong, for the whole day, yung jo, Jupiter's art and sign. Kaon may kanang kapayas for the whole day. Amo gali nang gi-crave karon. Di naman tatigkaon na, kaya naman taghag na. Kung ato may farm, magluto may ana. Anang gulay-gulay. Ang point na ko, there is a big transition, transformation, big change, opposite kayo. Sa karon, ako nang isulti ninyo, dili kay pagpangambog. Ang point na ko, gusto ko mutuo mo, ang Ginoo lagi, tinuod, pag naagres mo kinabuhi, mutubo lagi ka. Whatever you do on this earth, if God touches it, it blooms, it blossoms, mugrow ka, pero sa kondisyon, utok di mo padak auna. Ang Diyos na may gustong mutubo ka, mudako ka, muasinso ka, muangat ka, diyan mo utok eh. Gamay man. Okay na kong brother, nga niya kong kinabuhi. Pagka, kanyang mga tao, bitaw hindi maningkamot, mga sigurista man mo, selfish man mo.
What's that place? Ay, brother, kago na, kapoy na. Hindi na ako kaya, brother. Unya na kay mga anak, na kay mga apo. Ngayon mong binlan sa unsa imong ligasya na ipundar ni mo samtang kaya pa nimo. Wa ka kay playing safe ka until such time that you will get out from the comfort of your life. You will not grow. You will not prosper in this life. Munang saludo ko sa mga tao. Ang utok, wider, bigger. Ang ilang intention, muangat sila sa kinabuhi. Mudako sila sa kinabuhi. Malami ang ilang kinabuhi. Muna siyang akong challenge ninyo, fly higher, soar higher. Kiniragin ang kinabuhi nga kung gusto nga masabda ninyo. Pero may tabo lang na kung ang Ginoo appeal ninyo. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Be blessed. Be inspired by the power line of Brother Edsel Lacran Closas. Niling panahon sa pandemya, dili man still na natong ikinanglan, kwartara, grasyara, pagkaon ra. Kung dili atong ikinanglan ang kalikon tungod kay ining panahon na makaluian. You know what? There's greater than money. There is greater than anything else. Kamao ang atong kalikon. Ang ikinanglan nato nining panahon kay krisis ta, di na magin kwarta, pagkaon, etc. Kalikon sad para makapadayong, makapalaw tayo ta. Ako sa acknowledge di anang team ni Mayor Joseph Ranyula, Bern Condor, among official boss over there. Yeah, Ma'am Gina Ranan, our NGO Hagna administrator. Nanti, thank you for the takeover kay mga busy nga mo mga taga-technical department. Ako sang pasalamatan mga nag-support nato before nako ihatag ang atong studio sa laing programa under the hands of your Joseph. To Normal Stablimar, salamat inyo. Brian Tudor Obedinso, Ayre Dr. Aguilar, Mirin Babil Bitangkor, Andre Burakay, Bosuberi Farm, SMCD TV, Radio Agda, Teleradio, and all branches. Radio Jugalintis, Global 1, 2, Business, mga tanong pa anda. Ako saning maestro sa negosyo, Incheck, Ideltan. Francisco Prada Goldie, salamat inyo. Ulimo Ranyua, Iljun Ilamaribik, Francisca Ranyua. Jan Jan Kalib Jenralan, Bubut Balino, Edith Tony Jordan, Edith Tamon Dober Kalayo Clarit sa Bungay Laya, Christine Serrano, Ruby Christian Tisaslas, Litson Business sa Bungay Laya, Gitalona Ubang Mirian, Ricky Fish Business, Kanaway, kinakuskar negosyo niya. Gitalona Ubang Mirian, Daboy Manuel Tersing, Nersia Ledo, Jimmy Liris La Aragon, kay Manuel Bantil, kagod Tony Flor Codilla, kagod Little Macastulo Bernal Obastillo, pero kasi sa Delig, salamat ninyo. James Antonio Asido Cruz, Merspin Kaguran, Galingon Public Market, Bato Redi, Galingon, Atrium Public Market, Felix Mari Pasario, Abierto Simbaon, Pamasinari, Special Gold, Jimmy Cesaron, Roldan Galarion, Romji Quego, Sumang Parejiar sa Mad Store, Bilo Saning Ulayros, nang palagamit ng Salga Parma sa Ubang Lording, Very Generous, Jinjin Fresh Chicken, Joe Pors Art and Sign, Nature Marketing, Agnes Bertudaso, Arnold Rosaladut, sa Alex Bibitadem, Fortune Agribitagna, Tulis Badira, Imong, Sio, Ripper Shop, Maricho Sumampong, Rebi Katapiri, Binsa Kopusta, Inday Roger, Lagi, Opunga Ilaya, thank you for joining, Carlosa, JRR, Grupong Adilimit, Yol Baklayo, Ismaragal Kira Oil, Inagal Limba, Ilim Commercial, Bibigalgo, Intrapos, Ulimis na Atang, Monto Nukay Ukay, Madre Esmeralda, salamat kaya. Edwin Lloren, Alberto Vidal Brigas, Aida Salaga, Full Star Dero, Christine Mukoy, sa mga ubahe, Ronald Otintico, salamat ninyo. And also, mag-rent mo sakyanan at mong Michael Sibi sa pundo sa lingang sa amin, pagpalayan sa amin. Diyos ko rabangod, salamat ninyo. And also, Linus Restaurant, Eagle Cafe, Pasing Kaduyak, Minting Lloren, Steven Do Osio, Balaba, Seaside, Sweet EJ, Osyo Family, Mickey, Vicky Macas, Aria Galaura, Kids Pitch Shop, Reyes Galia, of Gulayan, Departes Construction, Kasamboy, Idulan Gulayan, Hagna Brick Banding, Jimalin Galinato, Pulacido, Krista Escobido, Bibi Balintag, Billy Paranes, Julia Maputol, Mila Salamanca, Alianas Tubigan, Nilo Lang Lang Awayan, Alice Bunyula, Priston Sumustro, Aner Alan Sarabsab, Anita Dokdok, Native Products, Kabasta Gabandor, Alimos of Bunga Ilaya, Marisa Sirda, Salio Galaura, Jim Christian Enterprises. Congratulations, Jima. Ah,
sa kanulaw ni daog ni Wekwarta ay Joey, salamat atong kumpare sa Tihero ni daog sa ni Christy Isley may abside. So, guring abi-abi, salamat inyo sa tanang mga nag-support nato, nagtabang Revelation 2012 na record ba nas Ginoo kay nabi tay libros kinabuhi, nakapoints na pud mo karong orasa. DPWH, salamat. Buhi kudos. Thank you sa inyong ayuda sa tong GD Foundation. Samboy Construction Business, salamat sa ayuda sa tong condition. An individuals around, nga wala ko ma-mention, nga kung pardon, pero ang Ginoo nag-record sa tanan ninyong gibuhat, labi na ang inyong pagtanaw karong takna. All Saints Day, All Souls Day. Kung gusto mo makakaton og dugang may tungod sa atong tradisyon pag-practice sa All Saints Day, All Souls Day, visit mo sa akong YouTube, Brother Angela Caranclosas, or sa atong Facebook. Ito dito na ako gidiscuss recently, bago na akong episode ng kalagkalag biblical, ang pagsaulog sa mga santos biblical. So, so much for that. In the Father, Son, Holy Spirit, even the gospel is my part, and speak out by your least shepherd voice. Let's live a fantastic, incredible, extraordinary. How to become extraordinary? Papilang ginosin mong kinabuhi para matubo ka. In and out. To God be the glory. Jesus loves you. You are listening to Brother Edsel Lacaranclosas preaching. If ever you are blessed and touched by the message of God for your life, please connect and be a partner to this ministry through your prayers and financial supports. For your concern and prayer request, please text or call 0918-714-8435 or visit the office of Brother Edsel Closas at San Miguel Cable TV Compound at Poblacion, Hagna, Bohol. Until next time, God bless you.